pamalandong mga igsuon, kanunay naman nato ni madungog kini nga ipag-ilupahin sa pagkabulahan. Bulahan ang pagkabulahan sa tao, lahi sa pagkabulahan sa Diyos. Bulahan ba ikaw kung ikaw daog-daogon, bugal-bugalan, tamayon, sipaon, dagmalan, dugon sapa? Bulahan ka? May gisulti sa itong Ginoo din eh. Bulahan kung kamu bugal-bugalan, daog-daogon. Apan doon ay rason. Bulahan ikaw daog-daogon, tamayon, sipaon, dagmalan, tungod ni Kristo. Muna diha ang rason. Bulahan kita. Sa tanang mga kasakitan o pagantos nga itong nayaguman, tungod sa Ginoo, bulahan kita. Apan sa tao, lisod. Bulahan ikaw, nga ikaw karon nag-antos, naisakit, labi na karong panahon sa COVID, bulahan ka na. Nangahadlok ng mga tao, ang nagpanik na ang tao, lahi mga igsuon ang pagkabulahan sa Kristohanon nga kinabuhi. Bulahan kita tungod kang Kristo. Tungod nining tanan, may saguban kita ning kalisdan ng kasakitan o pagantos tungod sa Ginoo. Kana bulahan kay mao kana ang gisaad kanatong. Busa kung tawhanon lamang ang atong mapanlantaw, dili gayud kita mubati og pagkabulahan kung kita ana sa kasakitan og pag-antos. Ugmaw ka na sa unang pagbasa alang ni Pablo, kasakitan mo og pag-antos, kalipay man, pagsubo man, kaguulanan man, tungod ng Kristo, matur panisan, paglipay ka mo. Kay mao ka nang miambit kita. Niyanang kasakitan og pag-antos, tungod og alang ni Kristo, o ang himaya o kadaugan ato sa makabot diha sa atong kinabuhi. Manang this is the paradox mato pa nila of blessedness. Timan-an nato sa atong kinabuhi ang pagkabulahan, wala magpasabot haruhay, hanutoy, matod pa smooth sailing ang inyong kinabuhi. Sa kang Kristo, dili kini mao. Alang kaniya, ang pagkabulahan muagi sa kasakitan o pag-antos tungod sa pulong sa Dios, tungod sa kabubuton sa Dios, ato ang pagkabulahan tungod kay kini mulungtad man o muhatag man sa kinabuhi nga walay katapusan. So tanaw nato diya sa itong kinabuhi mga igsuon. Mahadlok kita sa mga kasakitan o pag-antos, mga kalisdanan, walay tao diha sa iyang kaugalingon nga malipayon siya kung nagkalisod-lisod siya. Namaw ka na ang pangutana. Pero kang Pablo, kalisdanan man, ana kanunay ang iyang gipaabot nga himaya. Kay matod pa niya, kung kami malipay, kamu malipay. Kung kami masakit, kamu malipay. Apan ang matudo gayud nga kalipay mao katong pagadawaton nga moagi kita diha sa dalan nga gisubay sa atong Ginoo, ang dalan ng paingon sa Kalbaryo. Ang kasakitan o pag-antos tungod ni Kristo mo'y kadaugan sa matag Kristiyano diha sa iyang kinabuhi. So matag usa ka nato atong tanawon ang atong direksyon sa kinabuhi kan hain kita karon. Tiliwala nining pandemya, taliwala nining kasakitan o pagantos, ato bang nasinati ang pagkabulahan diha sa matod pa atong kaugalingong kinabuhi na sa gitawag na to peace of mind and heart nga magahatag kanato niya ng kalipay taliwala sa mga kalisdanan, kasakitan nga atong gisagupahan karon. Walay lain
tungod ni Kristo, tungod sa atong Ginoo. Kitang tanan gihampi nato kining niya apan gipakita nato diha sa atong pagdawat kaniya lawas sa dugo. Si Kristo sa kanay mulig-on kanato kay kini siya man ang tinubdan sa kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Gisaulog lang nato mga igsoon kagaapon ang lawas o dugo ni Kristo. Tinubdan sa akong giningon hamubo lang asaysay. He took the bread. He blessed the bread. He broke the bread. He gave the bread. Gikuha ako sa Ginoo, gipili ako sa Ginoo, gipanalanginan ako sa Ginoo, ug iya kong gipikas ug gihatag ako ngadto sa akong isikataw. I am the bread because Christ is the bread of life. Nga kanunay atong giambitan dinhi. Busa timan ni og ato gayon tan-awon diya sa tong kita gipili. He took the bread. He blessed. Gipanalanginan kita. And He broke. Pinagi sa itong mga kasitan pag-antos. Gipikas niya kita. Dili lang sa atong kaugalingan. Kita mabuo lang. Pikason kita. Pinagi sa kasitan pag-antos. Ugmaw ka na ang kinabuhi sa Kristiyano. Tungod kay sa iyang pagpikas, iyang gihatag ang laing bahin sa kinabuhi ngadto sa itong isikataw nga nagkikilan uyamot sa itong panabang kinaot paut. Sa ngalan samahan sa nako sa Espiritu Santo. Amen. Amen.